Ikado sumagdanon na ginong tapakaysa. Ino tingnas ka ng mga salaf na edna mabubalsin na bida. Pamana so agama tan agama Islam na piya kata na tanaw Allah kompleto so agama tan agama Islam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madina. Iman to ti wallah sang to kya hajatul wada. Na miya kompletor kanwa tarutup so agama ni. Man nen to ni man miya kompleto miya tarutup. Man na din kailangan sa bupuguman ni. Nagiti paman na tigi kina paman Abdullah ibn Mas'ud at tigian. Ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Paman na pangunutan kan usiko sunnah sa ubakan num bid'ah ubakan num babagu. Kamata anak ya dia enggak ngano ko kapagagama. Nagiti paman na sumanga kuan salaf na da lagi diran na ikakagudiran ng ahlul bid'ah. Mas tumu nira na suwata era na aya paman na may pagpadian na di maginom sa pakaberga di unta aya may pagpadian na unta paman na pabibida. Ino to nakagi na napabibida na aya katero no paman na isa ko mga salaf na utatigin aman akrama sahiba bid'ah faqad aanahu ala hadmil Islam. Manaw to kung katero mga salaf na sa tao salaan yan. Kanaba ka bimbida kagibo kaya sala nga sang unta pabibida. Na sab na rating na kaya gupan kasi kito ko kapangba sa Islam. Mana niyan nagito sa mga laulamatan na tignan nagi ang agamatan ng agama Islam na dua iniyan. Redu ay mapayag na guridu ay sekreto. Anto na redu ay mapayag na sa mga kafir. Anto na redu ay sekreto naging ang mga pabibida. Sira ni pangba sa agamatan ng agama Islam. Na ino sira ni pangba kung tatindugo ng mga salaf. Nabasak ni kikatero siya kagi yung tapiman ang tanwa katero mga salaf. Ino ran pangba sa Islam. Na kagi ino sira kaya buto sa pangba sa agama. Redu ay agama. Kapaman na ini masa dua Allah so Islam na miya kataling mga pabibidan tika ya Allah na di ka kurang unay na lebatan tanong so agama ini turun ka sagi ipaguman tanuron. Man nang pangaba ka kana ba ka di ko kana ba nga pagui di so agama ka pangaba ka pamako na wala mapapasad na miya kataling mga na pingaba ka na ini panyabi ko nga mga bida nagiti pa man atigo mga lao mga salaf sa tawag gibo kasla nga ko pabibida na miya padeka ko pengebasik Islam na iman tu na miya kadak-dak lima tu nga pengebasik Islam. Alun ka so sunnah na paman na piya maninta ang era, pindadura ang era, piya magita ang era. Paman na tigran na apiap na kisaya ko miya tayo sagi nga kipun na paman na kipitindignak sa nga bida. Nasangat na kimamumatay. O di ka di mo Allah na paman na pakai sangat bantayap makaw makasalungan na mo rin na kanaba kapad ko paman na padi imbalay ko agama pendipin kapad ka ko pengeba. Adna mi alu ya paman na si kiyakin na paman na Al-Auza'i. Mi alu ya sa sagyong ta paman na Sunan ad-Darimi. Paman na pwede sa mga athar. So Iblis alaihi la'anatullah na qala li awliyaihi min ay shay'in ta'tuna bani Adam. Paman na kagi paman na isa mi alu sa hadith na paman na so kuan Iblis na paman na makamasang tadarpa na paman na pakalalakaw niya sa mga pagtaw niya na paman na pumudi ko sumadaklataw binasa niya sumadaklataw na ito may kasi na inisan niya siya na tiga kini Auza'i anda paman anto na okay ta kapumudi ko niya sa mga tao kapendadagan niya kira na ay sumbagiran sa mga tao mapuro na Iblis na tiga na mingkul libab langu-languan no pinto na marata na psuda na miserano ay man na panggawi na misra ngulangwan ng marata. Natikiran ng Iblis hal ta'to ng mimbabil istighfar inuatigin paman na dinu sirang kabinasa siko kapag istighfar. Nanto ni tigo mga tantara yan natigin na hayhat paman na mawatan na kiubagin na ni ubayami. Atigin na hadi kalimatun qurina bit tauhid fala nastati. Paman naging na istighfar na diya kami san pakaukit kapaman na makuha na paman na may pagpudi sa tauhid na di mo silang kagaga. Na tigo Iblis sa paman na di niyo katon. Paman na saas na Allahum amalan la yatubu na minhu fasana Allahum al-ahwa wa hiyal bid'ah. Ay man ang takatiro paman na kuan Iblis inindu niya sa kung pagto ni nasakna tingin na magumbaala ko sa amal apaman na kadustaan kabinasaan
di sira nun makaptubat. Nanto na ipimbalan yang kira, nagito al-ahwa, ay man ahon ng tamang al-bid'ah. Nagito mamilay nga paman nga masay man to, kalango na pa bibid'ah na did makaptubat, kapaman na makiptidor kapat. Paman na susak nun, na paman na, alhamdulillah, kapaman naging nga direkta di kandadora yung mga sabutian, napadanan sa panguman sa balas wallah. Paman, na pangiraw ko sa bagi ko paman na mga tawa, Sheikh, inuwar kami di pagi dinas, kami sumbag sa giyang mga sasakit ikato. Ruti ka na, di ka po na kano sumbag, na may ada subalas. Saan sa pitiro iran? Nagiti pa man na kailangan na pa man nakatanong yung tanunan. Ino pa man kami ang mga pamanas salaf, na napapayag na may subid akan limo Amerikano ang madaklataw. Kaudi Amerikano pa man napayag subid nanto ni Tigullah, قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Bakor kano tigulla, bamir kano tigulla pemana pemagistura sa mga tao may ngalulugi, may lang so amalira. Nasira no to tigulla so may magamal sa aya kataron na mapiamal o giid na may kakuri so amalira sa aya kataron na mapiamal na sira ni may ngalalapis. Ay mana niya naudin nga pamana le pamana panalamat kanu ko Allah kaad na mga tao apamana pagluwi ni rarang subid ani mato na madudu iman to sa ulama sa nga Facebook ulama apamana ipamim iti nga bida di nga kisa par ka apa di siran din dadalin mga ulama apsa par sa bida na siran sa mga salaf nakagi pamana sus kami apamana mga ulama yo naknabam yan ang pimabago ka pakapunangan ko mga sahaba pakapunangan si Rasulullah na igira ayak yang bebago na so agama na isa amya alu sifat Rasulullah na di mreriga kaannahu munziru jais yahmar wajhu kaannahu munziru jais pamana igira adna miya sugu ka bid'ah miya sugu ka marata siku agama na Rasulullah na pamana lagi dudi mangudir sa sundaro tanto ap kerarangita gyung ta pamana miya kay sa adna sa mga sahabat tigna ya Rasulullah masyaallah wasi'ata na فغضب رسول غضبا شديدا فقال اجعلتني لله ندا pamana inira po nga ko nga tigil si Allah kaya man ang takatir ang sahabi na tigil na ya Rasulullah na siya ako sasara ka kung kabay Allah na gusto kabay ka tiya ka palagi diyan siran nakiararang rakitan sa Rasulullah laman to nalagi dito mo sa mga sahaba siya kini paman na Abu Musa al-Ash'ari na mili niya sa Baghdad agi nga mga tao na yatahallaquna lidhikr al-jama'i na dasirang karawi sa maparo Abu Musa al-Ash'ari kaso Abu Musa na paman na isa paman na kaatayron na kalmak na siin yan miya pag-istorya ko Abdullah ibn Mas'ud na so Abdullah ibn Mas'ud na anak katagas yan anak karangit yan na kaya kung maturya ang Abdullah ibn Mas'ud na tigna ilain tasira sumiyong sira no na miyo mayroon nagyang uto paman na kukuliling adi sira ni dhikr subhanallah amrangarangan Allahu Akbar merengarangan at tigi kini Abdullah ibn Mas'ud amada tafa'alun mada tasna'un at tigi na nadhkurullah ya Aba Abdullah pamana di kami adin zikr at tigi na di kan zikr na pamana isa na tigi na magaan ma asra halakukum wa sahabat Rasulullah bayna aidikum pamana miya miya kagenggaan na kapkabinasan niyo ada pan may puso mga sahaba giting nga psuan niyo na udibas kanu paman na benar na ay ribat sa mga sahabat so na ay benar sa mga sahabat na sa kanu ribat dan tay ribat sa kanu na udi niya tigi kini gene kay tigi ni Ibn Mas'ud na mata-mataan as sa kanu dun so ti Rasulullah mga khawarij apakata di ko makukuma masa na so muunot ko paman na Abdullah ibn Mas'ud na wallahi tiga ngangot wa ila ang kiran Ibn Mas'ud nagitud ni metoman kaswa tigi so kini tido anu ali sa ko paman na mga khawarij sa Nahrawan na raay na haula yuta'inuna nabi annibal pamana miele mi agyong ta mga tao di timutimo na sira ni dir kami di mamana ay mana niyan nas kano mga bangsa mi na ino mi separan so bid'ah kangan na bid'ah na kanaba ng simba ka ipangbak ko agama ino mi separ so bid'ah kakanaba ng simba ka apamana amalanan asosyetan ni min pamana mimba lungaw tami alutan makaturo yakin auzai ded na baanan kaded na buong katerima Allah. Na panalamat ka nukad na paman napsepar ka nung mga bid'ah. Na paman na kailangan nakasabutan na. Kaya susabagib na mga ulama ahlul bid'ah na diran sasabot na bid'ah. Kaso tingin yung mga sahabat na miya kadagdag lang miyang ulaw leran.
denggula orang sallam. Na kaya pa man nang utatigtan wa kakukurang usabot. Diran sa sabot na ayat pemutun sa hadis na sadun sa miyatir orang sallam miyang gulaulan yan, miya sifat yan, na gusa din sa miyang gelab ko mga sahaba miya kaayon ng orang sallam na yuti pa man after na hadis. Ay man na basta gulaulan ng sahaba da sa par orang sallam na ema na nila paduto sa sunnah. Ka inayunan orang sallam. Na kaya mga ahlul bid'ah at tira na madakla ko mga sahabat dinggulaw sa pamana bid'ah ada sa par orang sallam. Nakanabuto bid'ah. Kauyag-uyag sa Rasulullah na miya yun nun. Kenapa lagi di mato? Ang gulo la kan antay pa gayon nun. Baad na nabi ako? Paman nakile niya na mapturi anu marata anta kadina. So Rasulullah na basta masuk pak sur ko Islam na diritud na pamanip sa pare. Eno pendasapar no Rasulullah ka paduto ko mga sunnah, paduto ko mga sugu ano agama. Paninta ko Allah kaya sabutan tano e pamanagi nga bid'ah na kanabay ni simba kay panggabay ini ko agama tanwa agama Islam. So maawid sa bid'ah nak nabiran di paman nabiran pendipin nabiran awid isu agama kasaran ni penggeba si ko agama tanwa agama Islam. Paninta ko Allah kaya sabutan. Barakallahu fika ya Sheikh.